Ba, kay suya? Najay. Ajin baka ng Andres. Najay baka na kanyam ni Andres. Ni, yung gaya. Itulos ni Baak. Hindi pa kata may subling. Pang kumakay may subli. Baka may baga na nga tao. Andres, apa nam? Apa naglalati ko ha, guti balangag, ta dubo man. Kasjaya. Woy, apa si kapa pa nam? Yung Baak. Pang kuy subli itulos nga binulod ko. Nice. Sumurutak mangarag. Kung naklano pa nga mga lati balangag. Madamdaman taon. Ay kung gayam GR. Nadya Andres. Amom ni Baak ni Mayla. Naduktalan na ni inang na. Duktalan nga. Nagbinbinisong da ni Baak ni Mayla. Imposible mo Adya kinatorpi ni Baak. Maramid na. Amma, nagpaisaw, madyang nagpaspasaw. Kasanong mga namuan. Kadwa na ni Baak kadajay. Ay siya nga rin ko, may ramraman. Ang paimot. Pati siya, nairaman. Ay na, basta. Atindong istorya. Mambyar, naungulagan ni inang ni Mayla. Kinibag nga niya naramid na. Ay na, madi nakasaway mo talang nga Baak. Kasla nakukuha nga bisikol. Bagay mo din ang ni Mayla. Kasalagur makasawa jay. Makamumot suna na. Baala mo suna nga mabubleman. Awumot siguro makunana kanya akong takanayon ko magkadkaduan nga garam. Imbag pa yun, ka mang kagkadwa kanya na. Woy, ure mo talang nga dyan, inanos kanya ka din kumpare. Ana, kapanta di balay ito, bagtungtungan talasunan. Kumapanta na, hanapin ko kaam. Istorya ka magamin nga istorya. Kadamag ka magamin nga damag. Takit din. Kataypay ko ma, baka maldawa naman nun, maunta naman kinibakit ko. Dati gamak. Ay, kita gantaran. Lighter, kaya mau. Ay, apaw. Kalay suob. Musta nga ta ni Mayla kon. Baka miting gusog-gusugos ni inang nan. Ay, pinagbiag, nagregat ay ati kastuhin. Ay, apaw. Yan. Tuto lang at tudaw. Huwag mo lang magmagaan nga luputan. Pati brief ko, ay masutay. Bak! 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 Oo, Najay. Nakitulos mo na subli ko. Salamat Bagpay ta nalagip mo yung sublay. Kadwa mo na Andres. Bye. Hindi na kayo makitaan. Napayod datin bagak. Paano ko magugot ti balangag? Kaso ko ito yung mo tinaturong ko. Napaya na pinagkunam. Ado balangig to yung may. Ang gayam. Padawa man ti balatong mau. Nabalita ka ado balatong mo kahit nagapo sa bila. Hawanin na, naiwaras ko, naudikan. Yan. Di na mo lang nalagi po ng kanan. Nalipatak nga road, numaminsan taon. Naimas pa ti agsida ti balatong. Ating nga pinagtutudaw. Lok ko di balangag. Unman, na yung masali, balatong kin balangag. Anang oras mabalinak no naibusin. Tsaka panay nga balatong ti sindak idagbagbagyo. Talaga nga maibos. Bak! Kay suya? Najay. Adin baka ng Andres. Najay baka na kanyam ni Andres. Natiliwan na kayo kano, inang ni Mayla. Pay Andres, naman yung bagbagam ka ni JR. Kadamag to mga damag ni GR. Di na isawang ko kanya na. Apoy, diramdamag ko ya. Sika talaga Andres, lumalakyan ka nga tismoso. Kuregalis ka dati dilak. Madya napigilan. Anong korte plawang tatabak? Jakam mo, paharan na ditan. Pagpinustahan ta GR. Makabulang nga madirumor ni Baak. Apay mo, Andres. Baka masabat na ni inang ni Maylata. Agtaray ka dako sa atang buwatik. Apay kami tumaray ka ba? Kamuman na nga tao. Katungtungom di inang na, yung amom tabagbagayin, kasjay. Maununak ngamin nga agbain. Apay kami nangagbayin ka. Kaya ganyan na ikaw mo di anak na.
Tsaka kabuting ni inang na, no, agsasao. Saw-saw lang mo. Pinakamasagsagi doon. Basta, naungit aji inang na, pasla kumilaw ti tao. Unjar, nagpaiso yung baga ni Baak. Baga nga rita, nakataray kami. Awan na nga raw. Alam mo nga yung limit nyo tayo pinagayat yaw. Kasi di talaga papanan natin, JR. Madimit ko mga kasday, apo. Kuri kararagam aning nga santo baak. Maribal natin style mo. Style ko nga. At akin artek mo. Wow, nusto yung baga ni JR. So iwas-iwasam tiga ginom ti arak. Animal ka. Makasao kamit, Andres. May saka may, 2x2 is life. Kusong-kusong kamot kamain. Apay nga minta uminom ka, di kamit nga pilipilitin. Libre aja yung jobs. Alang nga tumanggiyak pa eh. Puro arak tarta panunot yaw. Tagaw din Andres, ta ituloy ko pera medyo balay. Ta, gunggunam. Ungtan na ka man ni bakit mo, ha? Sika, madi ka pa na rumumara. Apay mo, Andres. Baka makita na kaninang ni Mayla, masipat na kajay. Padasin na, ipabarangay ko suna. O, basol ko kanya na. Ay na, basta madi ka rumumara, delikado ka na talaga ginang ni Mayla. Tagaw din Andres, sawa pa lang asawit ta. Sige Rob. Oh, iti ka rumumara. Animal ka. Puro pa ng butang mo kanya ibakan Andres. Bam, dati pampanunuto na tirabe, madi makaturog. Naglukot Andres, pagdalagan pa yung tao. Hey, may baam. Nako, kasano tatatuin?